atong pangutana kung doon na ba'y priestly office mabasa diha sa New Testament. Mabasa diha sa Bagong Testamento is priesthood. Nya according to Oxford Dictionary, pag may taog priesthood, ang buti pasabot is priestly office or office of the priest. So ang pangutana, naabay mabasa sa New Testament na priestly office? Implicitly, naa. Di siyempre, kung mabasa ta, musabot po ta. Oy, so kung matag priesthood, ang buti pasabot, priestly office or office of the priest. So biblically speaking, kung mayroon kita nga priesthood, opisin na sa pari. Kung tag office of the priest, refer na dito sa gitawag og priesthood. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates. Bisan kinsa nga naay ang mga pangutana, clarification, isulat lang or isend lang ang inyong mga questions diha sa comment box kay para ato ang mabasa og mapaningkamuto nato ang matagaan ug igon pagtubag subay sa gitudlo sa Iglesia Katolika sa kasaysayan ug sa Biblia.